Nanaygon paghangyo sa publiko ang mga magtutudlo sa Biasong Elementary School sa Dakbayan sa Talisay. Alang kini sa tabang sa mga school supplies sa ilang mga tinunan nga lakip sa naapektuhan sa grabing pagbaha. Ang report ni Femari Dumabo. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. #Tabang para sa Biasong Elementary School. Sila ang pipila sa mga magtutudlo sa Biasong Elementary School sa Dakbayan sa Talisay uban sa ilang school head. Nanaygon, dili para kanila apan alang sa kapin sa 600 nila ka mga tinunan. Mag-wish mi nga doon na tay mga sponsor, mga malumong kasing-kasing nga mohatag namo sa mga tinunan og mga school supplies, pwede mga bundles of joy like para for Christmas. Lakip sa gihangyo sa mga magtutudlo ang ilang mga kaila alang sa mga school uniform, mga sapot sa bata o mga school supplies ka ilang maapod-apod. Tanan na kuan sa baha kay hasta ba mong balay. Na kuan binaba mi dapit sa Biasong sa Sapa, sa Riverside dapit. So, bisan pagtagaan tag-regular, wala kaayo pa tayo mga magamit sa inyong anak and tao? Wala pa jud ma'am. Kanang murag na nakahiring man mi nga doon na kunoy kami nga manghatag kuno so malipay sa daan na. Bago sa kabuwan nang wala pa maka face-to-face classes sa Biasong Elementary School sa Dakbayan sa Talisay. Gihimo kining evacuation center atol sa pag-igo sa Bagyong Tino. Apan grabe usab ang kadaot sa mga classroom sa ground floor o sa second floor nga naangkon ini human gibahaan ug napuno sa lapok. Guba kaayo ang stockroom ug kantin sa tunghaan. Tungod sa grabing baha, niborot ug nangliki kining konkretong sawg sa mga classroom sa ground floor ug wa gyoy nahipos. Samtang lapukon pang ubos nga bahin sa new building bisan pa sa halos usa ka buwan nga pagpanglimpyo sa mga sakop sa action agad ug mga volunteers. Dili pag sure kabot 50%, mga 40 o 45% na limpyo na. But ang mga classrooms is kuha na gyud nga guba na gyud siya. Kami ma'am nangayo na gyud mi og donation sa mga tao katong mga private entity at the same time katong mga vlogger. At least maka-help sila. Problema dia sa kuan sa new building, ang among mga wall ma'am nang liki siya na siya mga liki. So I think kanang itoro pagid siya og check ma'am kay na dili pa gyud siya into safe, especially sa ground floor wala na jud mi mga butang diha, so good jud mi sa uno, even tables, chairs wala na gyud considered as damaged. Usa kini sa rason nga nihangyo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ngadto sa DepEd nga diipugos ang regular classes ilabi na sa Biasong, Dumlog ug San Isidro. We have to give utmost consideration na sabto nato ning mga bata na gusto mo eskwela but don't have the capabilities after what happened during Typhoon Tino. Hinon mato ni Dr. Arden Munisit, Talisay City DepEd Division Superintendent, nga gipangitaan na nila kini og paagi aron di usab baawahi ang mga tinunan. Moabot sa 27,000 ka mga tinunan ang apektado sa grabing baha. Kapin sa 4,000 kanila ang nawagtangan gyud og mga panimay. Dugang ni Munisit nga mga tabang sama sa school supplies alang sa mga tinunan ug tabang pinansyal ang iapod-apod unya alang usab sa mga magtutudlo. Sa pagpanghatag sa module, among sabot ni Mayor dili lang jud kanang pogson kaayo ang mga bata. Kutob lang sa ilang makaya nga tun-an. After na lang sila maka-recover by January siguro. So dito na lang nato siya tigaan og mga tutorial. Kauban nato nga mga teachers from other divisions like ang Bohol, ang Public School Teachers Association nang hatag pod sila. So gipanghatag na nato sa mga affected nga mga teachers na sila tag 5,000 each. So wala pa hinon mahatagi ang tanan pero hopefully kagahapon diha pod ang Car Division nang hatag pod sila. Financial. Financial. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.